Pagkalamig ng sakyan, dito mo rin yung sakayan ko sa dagat mo tubig. Sakyan. Sakyan lang. Kadaghan mo mamaak diri. Malimpyot ka! Kay sus, daghang sagbot na itong tugkaran na mangoy kuan ka na na ang punuan sa mangga. Huh? Nya, iniguma na itong panilhig na na po'y mga taga. Kay kusog kang hangin. Kapait, bayaan. Itong kinabuhi, si panlimpyo. Ha? Para malalimpyo sa diri. Eh, kaya ba't isang libuna, ano? Murag wa man ni silhig. Ato na lang sa ni silhigan, kaya ro malimpyo. Human ani daob. Alag sige hangin nga sige pangatagat ni dahon, magsige lang tani panilhig. Sa man ni trabaho man jud ni nato ning manilhig ta. Kani silhiga ay kabati na sa dani. Ta. Panilhig taman mahuman ni natong panilhig. Di ta manilhig pati sa hugawa. Wa sa patagyo ko na diri. Pagkatang kaligo niya. Bagong ligo! Aon man. Trabaho tayo nga itong tugkaran. Kaya hindi na ito trabahoon. Natugkan ni bitin dire. Tas panahon ron, bugnaw kay tanan ba? Landong kay tanan niya, hangin-hangin. Hindi kay paminaw ba? Haya-haya, bugnaw kay hangin. Lah. Ano po silingan? Nilibot po sila tukaran. Pag, ano bang isulong ba? Short-short, tapod nga mubok kay tanan ba? Pinapuok maayo. Hindi di kayo sila short-short. Pagka, uslan mga wadyo ko lingaw po ron. Kani siya mo akong kalingawan. Ha? Bayo bagunsa gyud siya ilahan mo rubog siya ra siguro di usa. Silbi biya snipe tanis layo bi. Kani ko ani bagunsa gyud siya diri. Ay! Ko di bahay diri. Tukar ra sang sakit pero ani ro. Unsa gyud kani siya? Oh, Nagsigir man panilhig niya mo mag Kamusta kan siya magpanilhig ka aron ka lugar siguro doon na itong gamay siya ng balay. Anong nindot jud kini sa duol ba kay klaro na kay mga kuan ani klaro kay baong nga bunguton ani sa bago manginit sa pagdiri kay unsa jud kana siya tigir man siya panilhi na di ko siya may tugan na musakan siya silang balay karon makalugar kog paduol na to sa ilaha manginit sa likod lipot ko nga to sa likod ilang balay ro adtong kita kini sa duol ro pud pagkahupag kay isulob. Ari ko ang gipikas. Da, managil ni ako silhig. Tapok na ka diha. Kay unyang hapon, dauban na sa tika. Nya, pakuway sa ko eh, kay kana na ang layo pa kayong hapon eh. Nya, napakong bukhaonon kahoy. Ako sa bukhaonon niya. Saka sa kustaas kay pakuway ko. Kapoy man, lami pa man kay tuhad-tuhad hawak sa tiguang. Saka sa kustaas. Ay, ginoo ko. Uy, kaka. Kanindot ba? Atong paminaw ani atong balay ay. Ay. Oh. Human na siya panilhig. Nagsakas taas. Sa lugar di ko paduol ani ron, makapangliklik di ko mayo ani ron. Magunsa ka na siya sa taas. Pero wa gyud lain taos lang balik siya ra gyud usa. Pabor kay na akong pangliklik ron kay makita. Makita ram nilang ilang suod silang balay kuro silang ilang silong. Hindi na ako kay mura mga. Wa gyud taon diri sila. Direksyon liklik na sa ni ron. Wa ulon. Wala tao nga sila pero sa sila dari gitu sa pagpilay ikaw ba so pagkalamig yung sakyan mura gani sakayan ron sa dagat mo tubig. Hoy, kinsa ka? Buang ka to, ha? Lalaki ko kay buang ka. Unsa ka diri, ha? Unsa ka diri, ha? Ha?